Remember man mo no nga gitagaan ko og flower sa akong bana. So, unsa may nahitabo sa flower karon? Dara ang nahitabo sa flower. Nahimo og laya. Malaya ang flower, guys. Pero hello, kabanding! Ang atong topic karon. Thank you for watching. Welcome to my vlog. Hello. So, ang atong topic karon about love lang sa karon ha. So, okay ra kay ang iyang love wala man nalaya. Bahala malaya ang buwak basta ang gugma naa lang gyapon. So, hugot pa mo. So, ano siya guys. Ang atong topic karon about love. Bahala unsa pa na kadugay basta love nimo usa ka tawo, di jud na mawagtang. Pareha aning flower, di ba? Temporary ra ang flower. Hatagan ka og flower, hatagan ka og letter, pero unsaon man kung hatagan ka na, kung dili tinud-anay ang iyahang gugma nimo. Kung dili na tinuod, mawagtang ra jud na bisag unsay ihatag sa imuha. Ang iyang paghatag og flower sa ako is pasalamat. Nag-thank you siya sa 13 years na mo nga marriage. Kaduha pa na siya ni hatag og flower. No, kaduha pa na siya ni hatag. First na surprise ko first kay nanganak ko ato sa akong third nga baby. Surprise kay ko kana bang wala jud ko nag-expect kay kana laging basta minyo na ta, dili naman ta maghuna-huna ang hatagan ta ana, hatagan ta ani. Wala, ang atong hunahuna is family na. Wala na ta naghuna-huna sa atong kalipay, ang atong hunahuna anak na. Nasyak ko nga gitagaan ko niya, surprise kay ko as in guwapa kay ko ato pa hatag niya og flower with chocolate ta jud to niya. Sa karon second niya nga hatag, kuno yang second nga hatag flower na sad niya, pink, ganahan man ko og pink nga flower. As in super happy kay ko sa nga tanan, feel na ko guwapa ko, pero ako na siya giingnan nga kanang for example no kanang kuan mag-celebrate og kanang unsa na siya kanang Valentine's, muana ra jud ko niya nga ang imong ipalit og buwak mas maipabugas na lang. So ang iya ana ikuan ako mag-date ni, so happy ko kay ala pila na ni katuig niya ang uban ana wala na bayay time, biyaan na lang ka kay ninyo na lagi mo, wala na sa huna-huna, pero kana siya akong bana, dili jud na siya kalimot sa akong birthday, akong kana mga importante nga mga celebration, di na siya makalimot. Sa feel nga hala kanang ingana siya, kanang malipay sad baya ta, as in nagpray good, basta kanang murabag kanang basta guwapa kay ko sa akong pamati. Okay, ang